Dugang 14,000 ka mga lumulupyo sa dakbayan sa Zamboanga ang namakwit gikan sa ilang mga panimalay. Karong adlawa, gisulong sa military ang nahimutangan sa mga sakop sa MNLF. Apan gisugat sa mga snipers o mortar fire ang mga sundao sa gobyerno. Upat ka mga barangay sa Zamboanga City na nahimutangan sa mga sakop sa MNLF ang gisulong sa military. Unang giataki ang barangay Santa Barbara. Laing inkwentro ni tabo karon lang hapon sa barangay Rio Hondo, barangay Catalina o barangay Tituan. Pasado alas 3 karong hapon, usa ka dakong sunog ang miolbo sa barangay Santa Catalina o barangay Barbara. Gituhuan nga gituyo sa MNLF o sunog ang mga balay sa mga sibilyan aron sa pagpugong sa pagsulong sa military. Daling mirespondi ang kabumbiruan apan gisugat sab sila og sniper fire gikan sa MNLF. Kapinses usa ka gatos ka mga balay ang naugdaw sa sunog. Special Forces gikan sa lalawigan sa Bohol nagambot na dinhi sa Subo. Magunsa ka sila dinhi? Chenki Bagyo, Sugin Limi. Luwan sa naval boat, miabot din sa Subo pasado alas 11 kaganyang buntag ang 60 ka mga sundao nga sakop sa 2nd Special Forces Battalion sa Philippine Army. Gikan sila sa lalawigan sa Bohol. Matod sa Naval Forces Central nga ang ilang pag-abot sa Subo kabahin lang sa rutinary detail isip mga sakop sa armadong kusog. So as our duty na military personnel, anytime that they will call for our duty to reinforce doon sa Zamboanga, always naman na ready. Dili pa hinun kumpirmado kung kabahin ba sila sa tropa nga ipadangad to sa Zamboanga City isip augmentation sa tropa sa gobyerno nga padayong nakigubat sa mga sakop sa rebuilding MNLF. Apan samtang nagpaabot sa dugang mando gikan sa ilang labaw, posible matud pa nga kabahin sila sa mga sakop sa militar nga magpatrolya sa coastal barangays nga gikabalakang himuon nga escape route sa mga rebelde. So syempre kung kinakailangan ng forces para ma-secure yung ating mga coastal areas, and they will be utilized as per ordered by our higher headquarters. Gipaybaw ni Captain Alan Vil de Sola nga mga well-trained sa counterinsurgency ang maong mga sundao. Actually, mas mahirap ngayon yung kumbaga mas mahirap i-maintain yung peace and order kaysa sa war zone kasi nga pag kunting pangyayari lang doon sa isang lugar na piso na siya. So marami masilip ka kagad. Unlike Jinky Bargio, News 5. Maayong pagkalimbuad sa usa ka delivery vehicle sa May South Road Properties kaganyang alas 9:30 sa buntag. Daling gidala sa tambalanan ang driver sa sakyanan nga si Jerome Gomez ug ang delivery boy nga si Brian Sesmar nga nangaangol sa aksidente. Nakaangkon sab og pangu sa lawas ang laing delivery boy nga si Arden Plarisan. Nagkarga sila og 149 ka container sa mineral water gikan sa Lawaan, Talisay padulong unta sa usa ka mall sa Dakbayan sa Mandaue. Pag-abot nila sa SRP, kalit nga mibuto ang luyong aligid sa delivery vehicle. Nawada ng control ang driver sa sakyanan maunga nalimbuad kini. Nasikop sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch ang giilangan number 7 most wanted sa rehiyon tungod sa kasong kidnapping. Samtang drug pusher sa lungsod sa Malbual, nasikop sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch. Sugin Limi, Chinky Bargio. Si Jess Rich Aradaza, 26 anyos, nasikop sa usa ka follow-up operation pasado ala 1:30 kagahapon tungod sa pagkarnap sa usa ka itom nga Honda nga XRM nga motorsiklo dito sa barangay Tungkop sa lungsod sa Minglanilla. Giingong bata-bata si Jess Rich alias JR sa notado nga gun for hire nga si Ibo Lastimosa apan hugot ning gimakak sa suspect. So with that, ipangutala si Ibo sa biktima kung asa ang iyong motor. So mauna ni come up ang alan sa suspect. Giangkon hino ni alias JR nga trabaho niya ang mang chap-chap og motorsiklo ug magdawatan siya og suhol nga tag 2,000 pesos matag usa ka motor apan iyang gimakak nga nalambigit siya sa carnapping. Ikaw mismo mangarnap sa ka. Ikaw yeah. Tigbungkag. Dibs ka nagkat-on. Bangsa tama yung telekom sa tanga. Na-recover sa IDMB ang upat ka mga gituuhang kinarnap ng motorsiklo o duha ini gichap-chap na sa suspect. Gibuhian rahinoon sa pulis ang suspect human dili na interesadong mupasaka og kaso ang tulo ka mga complainant batok niya.
Nasikop sa mga sakop sa Provincial Intelligence Branch si Drexiel Himpreno, mamaligyayo ginagling droga sa barangay Tumunoy, lungsod sa Mualbual atol sa bypass operation kagabi-i. Gipalitan ng suspect og 500 pesos nga kantidad sa gituuhang shabu nakuha gikan kaniya. Ang duha ka dagkong pinutos nga shabu, usa ka medium pack og 45 kalibre nga armas, giangkon sa dinakpanamon sa laod ug matud pa iya kining panginabuhian. Nasawang po ng man. Mga tao, mga tala yung tubawa. Jinky Barguio, News 5. Duhan sa kasaulugan sa adlaw na tawhan sa Birhen Maria ni Adtong Domingo, gipahigayon ng ika-28 nga Original Marian Song Festival agig halad kang Maria. Samtang Kirigma Conference ipahigayon din sa Subo karong buwan sa Disyembre. Ang Marian Song Festival usa ka tinuig nga kalihukan sa World Apostolate of Fatima. 15 ka mga bag-ong mga kanta ang ipasundayag ni Adtong Domingo. Tumong sa kalihukan ang makahulugan nun nga pagsaulog sa adlaw nga natawhan ni Mary pinaagi sa paghalad og mga awit. Usa-usab kini sa pamaagi nga daigon si Mama Mary pinaagi sa mga orihinal nga mga kanta pasalamat. Be empowered. Mao kini ang tema sa ipahigayon nga duha ka adlaw nga Kirigma Conference 2013. Ang maong conference panguluhan sa The Light of Jesus Family, usa ka Catholic Charismatic Organization nga panguluhan ni Brother Bo Sanchez. Ipahigayon ang maong conference karong Disyembre 7 o Disyembre 8 sa University of San Jose Recoletos Sports Coliseum Basa Campus. To reach out to people who are unchurched, people, when I say unchurched, people who maybe once in a while go to mass, go to church, but it's not a regular thing. Julie Tainor, News 5.